sabay-sabay nating ipanalangin ang Oratio Imperata para sa 2019 NCOV. Makapangyarihan at mapagmahal na Ama, lumalapit kami sa iyo sa aming pangangailangan upang hilingin ang proteksyon laban sa 2019 and coronavirus na nagpapahirap sa marami at kumikitil ng maraming buhay. Nagmamakaawa kami, mapagmahal na Ama. Nagabayan mo ang mga taong nag-aaral kung saan nanggaling at sanhi ng epidemyang ito at sa mabilis na pagkalat nito. Gabayan mo ang mga kamay at isipan ng mga eksperto sa medikal na maaari silang maglingkod sa mga may sakit na may kakayanan at pakikiramay. At sa mga gobyerno at pribadong ahensya ay silang dapat makapaghanap ng lunas at solusyon sa epidemyang ito. Iligtas mo kami sa lahat ng uri ng karamdaman. Pagalingin mo ang mga may sakit at buhayin mo sa amin ang pagkakawanggawa upang kalingain namin ang bawat isa. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Jesucristong anak mo na nabubuhay at nagahari kasama mo at ng Espiritu Santo, iisang Diyos, magpasawalang hanggan. Amen. Mahal na Birhen, magpapagaling sa mga may sakit, ipanalangin mo kami. San Rafael ang Arkanghel, ipanalangin mo kami. San Roque, ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, ipanalangin mo kami. San Sebastian Martir, ipanalangin mo kami. Kaisa po ng buong sambayanang Pilipino ang inyong home radio at DWIZ sa paghahatid sa inyo ng mahahalagang balita at impormasyon sa paglaban sa COVID-19. Gawin natin ang ating responsibilidad bilang mamamayan ng ating bansa. Magtiwala po tayo sa ating pamahalaan at sumunod sa mga ipinapatupad na hakbang at pag-ingatan ang ating mga sarili. Pasasaan ba at matatapos din ang problemang ito at babalik din sa normal ang lahat? I've seen 1,000 faces, been in and out of places, but there's no place like home. Memories, melodies, thoughts that make me smile. It feels good to be home. It feels good to be home. Home is where my heart goes singing la-di-da-di-da. Love is overflowing, the sun comes shining. Home radio. Home is where my heart goes singing la-di-da-di-da. Dance like no one's looking, the music's playing. It feels good to be home. It feels good to be home at Home Radio. Ang programang ito ay isang bayad na pamamahayag. Anumang pananaw at opinyon ng tagapagsalita ay walang kinalaman at pananagutan ang himpilang ito. This program is powered by Biramax Capsule. Biramax Capsule. Max Gahi, Max Lami. Sa aming batikos, oh, pati Arbonong Junior, oh, Bernie Bito,
MVP Golden Dove awardee and the two-time Event Host of the Year. Mga gahi pero hubog ug kasing-kasing. Art Bonhoc Jr. and Hilas King Bernie Bitok-Bitok. Good morning! Good morning. Alas 6:51 sa atong oras, Enero 21, 2021. 21. 21. Milagro. Ah. Ina ko nga nung may milagro. Anong milagro? Wala yung nag-sale. Wala ginisapay ka nga sale 21-21. Ay, good morning. Maayong buntag Mindanao. Maayong buntag Visayas. Maayong buntag Luzon. Maayong buntag Pilipinas. Maayong buntag Universe. Sa maabtan sa among signal sa Home Radio 93.5 Tibok, Northern Mindanao, good morning. Dito po ang Hilas King Bernie Bitok-Bitok. O ginyong sulugon sa kahanginan, Art Bonhoc Jr. Og sa mga netizens nato nga nagtanaw karon sa gahi ni Bahay og sa Bitok-Bitok University, good morning! Kini ang programa nga laagan. Bisan asa lang ang mga lugar among maabtan. Aron lamang nga among mapaabot kaninyo ang impormasyon ug kalingawan. Yan. Gahi! Nibay! Grabe. Pila na po ka-checkpoint among naagian. Oo. Yan na. Kayo sahay. Pila na po ka face shield ang mga nabilin. Oh. O sahay bitaw makalimot lami naman kayo ibiyay-biyay oy, pero say pag maagi kag mga checkpoint tama Hala. day oy. Hala. Kuan pa man day, COVID pa man day ay. Ala, oh. Kuya, ala, Covid pa man di ay. Asa na to ako ang face shield? So kada lugar na lang palit ang face shield. Bilin ang face shield mga kagahi. No? Good morning sa iyong tanan. Sa tanan mga padulong silang mga opisina karon. Og labi na kanang ginahabit na ginila nga mamina og gahi ni Bay Matagbuntag. Salamat kay Salamat, mga ha. bossing. Oh. Sa mga ma'am sir, good morning. Sama nila Iliel Manggubat nga kanisya mauni ang executive director sa Pamilyang Ligon. Ay! Sa Kay likod. ang bana bakakon! O siyempre sa tanang mga junior ani ang atong reyna si Oscar Junior Samson. Good morning. Si Good Epot morning. Macchis, good morning. O Ma'am Joy Martinez. Ang presidente sa among fans club. Oo, salamat kayo nga kada buntag yun inyo kami ginaubanan ha nga digid. Salamat kayo ha. Kanang unsa gyud digid mi mamingaw tungod ninyo. Og kami Pagpareana ni Attorney Milber Yorte. Ana, sus grabe. Power kay ni siya nga musikad. Oh, kusog ni musikad. gabay. Oh, pasumangil pero may kang sister. Ayan. Good morning again sa inyong tanan. Salamat kay ha. O gamon nakalami karon sa atong show. Kay nata sa radyo, nasa online, tibo kalibutan na to market. Dati kagahian. Nagsugo ko sa radyo. Kung asa ra maptan sa mong signal sa radyo, mura gito. Mora na. Pag-abot nimo example ka lang Lagindingan. Talisayan. Wala kailan na. nimo. Wala na. Oh. May nalagay na pa mga espesyal pero kung radyo ra yun, wala. Oh. Pero karon ay grabe tibo kalibutan. Nata sa mga Canada, America, o siyempre sa Baltimore, USA, Zone 4. sa Pinikitan. Ano ba? Pero Salamat time sa'yo. sa. Nabikil ko sa imong t-shirt. Ha? I'm so bikil, bro, of your t-shirt, bro. Kaning Bitok-Bitok University? Why I don't have like that, bro? And Kulang pa ka o ka ng pants. Kulang pa. mawa, bro? Kulang pa. Oy, maghimo ba yung t-shirt ang kahit ni bay? Tangi. Kunya Merch ka na mo. nang suportahin mi ana kay ang halin ni ana mao among ipanghatag para sa mga single mom. Kay ang ang process na mo padulong sa mga bayro nun sa tuition. Di nila pa. Oy, teka muna. Dagay ka kay tabo. Una, si ang bagong presidente sa US. Si Paring Joe. Paring Joe. Joe Biden. Joe, sukad na nawala sa MORC Joe. Nahimong presidente. Nahimong presidente. Gi-inaugurate na siya si Joe. Dili, Joe Romantico man to. di- Si Joe Romantico to. Si And Joe Biden. He is the 46th president of the United States pero kani you know what. Kagabi nakatambay ko sa pagsibat ni ko ang pagsakay helicopter ni ko. pero kabalo ka. Kani ang pinaka makauuaw nga nahitabo sa Amerika karong panahona. Nga naputos sa corruption o pagpanikas, pagpangilad nga eleksyon. Ana. So, maya, pero ilaha man na.
Let them solve their own issues, baby. Yeah. O kita nga nasa gawas, mga observer, we will learn from them. Kana. It's either you will be like an American or you will don't, follow them. Nana na siya. So, dili na ni siya mao ang katong tingala ni mo nga ehemplo sa demokrasya. Mas maay pang Pilipinas ninyo, oy. Ang kulang na lang namo nga magpadato ekonomikanhon. Pag madato na gani may mga Pilipino, madato na ang Pilipinas, kami na ang mamahimong inspirasyon sa tibok universe. Mahitabo ka na. Mahitabo na. Believe, Filipinos. Believe. Especially nga pagkasugda nato ka na diya sa konseho, karong 2022, si Bernie Bitok-Bitok, padaganon. Daghan na kayo yun nga. Oy, kablo ka, Sir Art. Amo Hoy, ginasuportahan. paghilo mo! Suportahan na mo na. Suportahan. Wala ko'y kwarta para mag-donate og basketball court. Dili, kinahanglan nga mag-donate og basketball court. Ano man ang kagawan? Kailangan mo na ang kagawan. Kailangan mo sponsor ng uniform. Usbon na to na. Mo Mali! sponsor ng basketball court. Shut up! Ano man na? Dere, bay, ayaw, bay. Wala man ko'y mga tent para sa kanang may nailamay. Bay. Wala man ko'y dispenser para sa naimamatay. Wala man ko'y mga anak tao. Bay, mao na di ang mga trapo. Trapo. Ang imo di bay, Okay. unsaon nimo pagluwas ang katawhan, mausab ang ilang pang nabuhi, usab lang pamatasan, ilang panguna-una, aron nga ang ilang kinabuhi. O saba, ingnon maka, mapahiguna. ang saba pa usab kinabuhi, may katag tinapa na mo. Anaon niya ko bi. Wala, di na uso ang tinapabay. Ang uso karon bay, corned beef. Alam mo yun lang ko lang, ay mo kabalaka, iampo na lang tamo mo. Ana lugar ko. Uy, kay pasa. My boy lollipop. Ay, pangatag lollipop diya. Pag sa'yo, madaot mo ipon. Oy, kadyan lang bi. Election, speaking of election. Hapit na ba yan? Siyempre 2022 election. It's only kanang kuha na lang. Ilan lang ka bulan karon. 14 months to go. Oo, tapos mag-apply, magsugo na dayon og pahumot ang mga baho na noon. Ang mga mudaganay. 15 months to go. Tumingsa. Pero siyempre, nag-istorya karon nga siyempre pandemic ba ya? Kaba wala ba social distancing sa election. Busa ang COMELEC, nagunahon na sila sa posibilidad nga ang 2022 elections himuon og 2 to 3 days. Tayo pasa, napag-isa. Na may makita ko ito nga new normal. New normal. Wala na pwede mantunol itong mga 2020. Kaya karon ipaagi nag-Gcash. Gcash na lang. Oh. Or 7-Eleven. 7-Eleven. Kana dia. Sila na ginang gating karon ano? I think kabalo ka kaning Libo nahitabo sa COVID karon. Isa ni sa mga kuan nato, mga changes nga ayaw na unta ng mga bayad-bayad. Uy, kana mga tunol-tunol di mga suborno kana magpaparalan botohan nga unta nga to gusto mo mapareha mo Amerika. Pagkauman walay na nga pildi kay puro gipantikasan. Kay nga naman makasultian na kay puro man tanan bayran. Dili man ang gihatag kay kuan man ang gihatag nang salamat sa pagsuporta. Dili man nga kana. Dili man nga ako gipalit inyong boto. So okay na ka mudaga na. Oy, dili sample lang na siya. Buwan. Sample Pero lang na siya. pangutan unta mo mga gahi community, I will ask you this question this very morning nga okay ra ba sa inyo ha? Okay ra ba nga himuong 2 to 3 days ang election sa 2022? Okay ra pala sa inyo ha? 2 to 3 days ha? Kung okay mo, tubag lang, oo. Kung dili. Tama Sa na Kibali, para mo, pero wala pa nagikuan, studyuhan nila ni, no? Gina-explore Pero pala. ilang gusto may tabo nga, pwede nga schedule from A to kuan, day 1 mo, pwede kayo magtapok. Kani dayon nga precinct, kani ugma na mo. Ika-third day na mo para dili kayo magdikit-dikit. Magduda ko na pagabot sa third day ang tanang A to Z naglinya gapon. Sir, wala mo kami. Pinoy pa ka. Wala mo gud itong Lunes sir. Tugod kay nang laban, wa mauga. Wami tugtis ang supervisor, sir. Di, So, naglinya tanan. Marga mistorya kay. Paul, question of the day. Okay ra ba sa inyo ha? Ako. Ah. Kung kwaon sa ako ang idea sa COMELEC, 1 week. 1 week. Para sure yun makaboto tanan. Gamay na kayo ng So 2 to 3 kibali kung days. kana gyud ang tumong og tinguha na makaboto tanan og social 1 distancing. 1 week. Unya, unsa gyud na siya? Kana ba ang i-plaster o ba sa COMELEC na unya, ang dili makaboto hinoon rights man gud na bay. Di man nimo na sa mapugos ko. The right of suffrage. So muna, atong poll question of the day. Sige daw. Okay ra ba kung imo og 2 to 3 days ang election sa 2022? Oo ba na? O dili? Una, oo. Okay kayo.
May pod para na social distancing. Dili oy, Letter B, dire mo ra po istorya. Tamo to mga magtapok ka pon. Gastos na po sa Gasto. gobyerno. Ay, na po kay katulo. Ay katulo, dili dapat na ginay ikatulo nga opsyon. Depende kung naay tinapa. Depende kung ayo, okay ra po kung 3 days, basta 3 days po ng ulan-ulan. Gastuhan ni. Gastuhan ni kay mag-change ang mind sa primerong adlaw. Ulan-ulan sa second na adlaw, so sa ikatulong adlaw. Depende kung naay tinapa. Oy, mga kagahi, kaulo ka asa biniabot kagapon dito min sa Timuga. Kalami sa lechon dito. Unya, nagkawin lechon. Asa? Diya ila Ninang Gloria. Ninang Gloria. good Ninang morning. Gloria, morning. Diya sa Timuga. Kalami yun sa Smiling yapon si Ninang Gloria mula noon hanggang ngayon. kanang sa kanampanga. Ay, kasarap. Sabaw dayon nga Bisayang manok. Ay, kasarap. Gibutag halang Ay, kalami. kontra COVID nga sabaw. Grabe. Oga, amo din gimit Nanay, si picture Mami ako. J. Si Nanay, Mami J picture itong ako. guest. Wala din yung butang picture to atong paniod do. Nara sa akong cellphone. Pastilan sa sunod gani pag yun na ipakita yun na nato sa mga kagahi nga naman part man sila kay kada hungit nato apil sila nga atong ginauna. Oga syempre ato pong gibisita. Ito no nag-interview po ta. Uy, in fairness ba, ang iligan ba, medyo ni Kwan ba, ni Palo ba, sila grabe sa COVID ah. Di, ani man, so kada nagsugod kaning COVID nga pandemic, ang iligan dunay 1,163 ka mga cases. 1,163. Total na, total. Pero tanawa ha, ang recoveries man po 1,010. So that's about 86% nga recovery Uy, rate. very good yan, very good, very good. So kani sa atong pagpakinabig hinguskan sa dakbayan sa iligan nga masigurong luwas ang katauhan gikan sa COVID samtang gapaabot ang lokal nga gobyerno sa iligan sa bakuna gikan sa nasudnong kagamhanan uban sa mga talamdan sa IATF. Kini mismo ang gibutyag ni Vice Mayor Munsi Jemar Veracruz atol sa atong pakiginabi kaniya. Lalimang ka, Monsignor, na himong Vice Mayor, Correct. out of desperation, nga Ikapoy na. unsa naman yung illegal, uy, nga napuno man ni sa droga, napuno man ni sa kuan, kaniadto, Correct. napuno man ni sa mga kriminalidad, kidnapping, dunggabay, ana, tanan, so, sila, liyaw po ta, no? Sila mga update sa to, nga, kabalo ka art burn, karon makalakaw-lakaw nakadiri, kung wala, like curfew, makalakaw-lakaw nakadiri nga, luwas, mga nana, kanang mga sa mga trabaho pang gabi di para kaniadto nga ni mga nana. So let's talk about sa COVID. Ania ang amo ang pakikinabi kang Vice Mayor Monsi, no, Monsignor Jemar Veracruz. May buntag sa tanang mga taga-iligan, mga iliganon, ani ang inyong Vice Mayor. Una sa tanan ang atong ginahimo art, no, atong gipaningkamutan ang higpit nga pagpugong sa pagbiyahe sa atong mga tao sa unang quarters sa pagkuyanap nining COVID, no. We were the ones in the whole of Mindanao nga kung ngayong tanaw stricto kayo. We were the first one to close our borders, stricto ang atong pagsulod. Gikan sa south o sa north, no, o even atong pantalan, no. In the first pagkumbati nato sa COVID, ang among cases only single digits ra gyud, no. Misaka na to because we become liberal labi na sa national government nga pwede na masulod sa atong port, pwede na paluagan ang atong mga checkpoints, atong giluag-luagan na, no. Second nga atong gihimo gyud is atong gipakusgan ng kumpanya nga to mga tao will protect themselves, protect their families, and consequently maprotektahan ang tibuok iligan, no. Ang ikatulo nga gipaningkamutan gyud nga ato gining pakusgan nga katungod na infected ato na gi kanang gitawag nato focal i-block sila, no. O atong i-isolate gyud, we pull them out dito sa ilang sitio, silang balay, atong gibutang sa atong isolation ward, no. So mo nato ginahimo, and of course karon atong
pakusgan ang monitoring gani og testing kay kita nag-establish naman kita og molecular laboratory. We are a bit later diya sa pag-establish sa katong laboratory nato compared to other cities, no, pero we feel the need nga kinahanglan nami kaugalingon namo nga molecular laboratory og nana na karon ato na naput up, no, ug sa katapusan ato ning gipakusgan kanunay kaning atong enforcement sa atong kapulisan ug sa ato nga mga aning kasundaluhan ug atong mga barangay nga ma-enforce kinato kani social distancing protocol, no. Sa unang higayon sa bago pa ning COVID, we were the first ones to among the cities in Mindanao nga maghimot og curfew. Murag martial ang style, no. Pero daghang mga complaint na, in fact it become a controversy sa Iligan tungod kay among inaog gid ang curfew, no. Ang mga business sector nag-react, so atong nakita nga we have to balance economy and atong move against COVID. In relation to that, yung sa ninyong pagpabalik o kapiskay sa dagan sa ekonomiya sa Dakbayan. So ang ato lang kuan is we just encourage our people not to maintain and follow the protocols while we become liberal diha sa atong pag-abli sa atong mga tindahan, no. So atong nakita pud nga karon ang mga tao kumpiyansa na pod. So again, mo na po na we are having our campaign again, no. Kani ang atong mayor while we open up our stores, mga shopping malls, o kaning ang atong simbahan, pero ato yung paningkamutan that we make the message come across to our people that there is a need to protect themselves by following the health protocols. Jemar Veracruz, ang Vice Mayor sa Iligan City. Medyo actually pagkato na to kagapon sa Iligan kagay. Stricto yun. Stricto kayo. Kay panaog, ana, no? Tapos na pag ito yung mo exit pa kang anay kamera. Oh, no? Ni-smile sad ko. Ha? Nakulbang ko ba sing mo detect ba? Uy, wanted ni nga tao. Tingala bitaw ko ito hangad lang dito. Oh, hangad lang. Uy, naya mo. kamera di ay. I-detect siya. Tamugawa siya. Gwapo. Pero chick boy. Nakabotang siya. Pero fake news man daw to, Bert. Gagahapon po, medyo busy ang Mitsubishi. Mitsubishi ang mga opisyalis. Nagkinto ang tanang LGU ron. Kay dunay mando sa presidente nga kinahanglan sa matag lugar, matag lungsod, matag syudad, matag barangay. Kinahanglan tutukan sa mga mayor. Di lang mayor. Mayor, vice mayor, administrador, konsihales, Tanan. barangay kapitan, barangay kagawad. Mando ni Duterte, no, pinaagi sa National Task Force to End Local Communist Armed Conflict con ELCAC nga maundang na, mapakgang na, mahina na, maparalisar na ang kalihukang komunista sa tibuok nasod. Pinaagi sa LGU. Kaya pala tanan mayor kagahapon busy. Dili pwede matawagan kay naka-meeting tanan, naka-zoom tanan. Nakasuban sila General Hermogenes Esperon, ang chairman sa ELCAC. O sila nga doktor nga Badoy, ang nagdumalan nini. So, gipulong tinuod sa nasod ng kagamhanan ang tanang opisyalis sa lokal nga gobyerno tibuok nasod pinaagi sa virtual meeting labot sa ELCAC con End Local Communist Armed Conflict. Kini ang lakang sa administrasyong Duterte nga mapakgang na sa hingpit ang kalihukang komunista, ilabi na ang armadong kalihukan sa CPP-NPA sa nasod pinaagi sa mga LGU. O siyempre kay dito man ta sa Iligan atong nahinabi si Councilor Ayan Uy, ang committee chair sa Peace and Order sa Iligan City, labot sa maong lakang sa national government pinaagi sa local government sa iliskutan ng ELCAC.
sayod ta no nga less than 2 years na lang unaog na tong presidente dayon ang iya na ning pakusgan pag yun niya kaning EO 70 part na ni is kaning to end local communist armed conflict. So karon natay webinar together with sa atong National Security Advisor General Esperon nga gi-encourage gyud ang every LGUs and other stakeholders panangkamutan nga mahuman na gyud ni nato sa malinawon nga paagi ang pag-undang niining pakigbisog sa atong igsuon nga mga walhon, no? Ang mga state universities ang gisuspensahan karon nga nahimong brainwashing and breeding grounds sa terrorism, no? In the guise of activism. Dili ba ang lokal na gobyerno o ang sanggunian ginatutukan po ang state university nga naa sa illegal? Yes, no? Gitutukan na sa itong mga security forces, then naputay mga programa na kaning gitawag na to KIKI-DAT, no? Kabataan kontra Droga at Terorismo. Ongoing hapon ni siya nga mga program sa atong local government unit with cooperation, no, sa atong Armed Forces of the Philippines, o Philippine National Police and other stakeholders nga masiguro gyud nga luwas atong mga universities nining mga grupo nga gusto mong impluwensya nining ibutang na to foreign nga mga ideology. Daghang salamat, Konsihal Ayan Uy. Mga kagay, aniya na ang atong mga gahi nga balita. Mga balita nga dapat nimong mahibaw-an. Mga balita nga gibantayan o gitutukan. Ayaw pagpaulahi. Dapat updated ka. Kauban ang inyong kagahi. Art Bonhoc Jr. Aniya na ang mga gahi nga balita. Mga gahi nga balita. Mga gahi nga balita. Siyempre ang mga gaya nga balita hatod ka nato sa Cherry C. Cherry C. Calcium ascorbate with kamo-kamo extract and zinc. Kini ang bitamina nga sa COVID makapalikay o sa atong lawas paskay. Cherry C. Para mas healthy and cold free, asa ka na mapalit free. Oy, ubay-ubay na. Nasa Balulan sa GYF Pharmacy, sa Bulwa sa City Drugstore, sa Kamamanan KSA Pharma, sa Carmen nata sa Tan Pharma, City Drugstore o sa Pipan Pharmacy, sa Kugon nata sa Diamond Drugstore o sa Farmacia Oro, sa Kugma nata sa Ivan Drugstore, sa Kauswaga nata sa Zen Pharmacy o Gono Pharmacy, Yeah, grabe. sa Nazareth Oro Pharmacy, Cherry sa C. Opol nata sa Downy Marketing, sa Pinikitan Farmacia ko og AGT Pharmacy o Abeheart Pharmacy, sa Tablon K Drugstore, sa Tagoloan Cure All Drugstore, Power. sa siyempre nata sa Save All Pharmacy, Save More Pharmacy, R&J Pharmacy, sa tanang branches Agura, Makanhan, Opol, Kalaanan, Bugo og Puntod. Og siyempre kang ma'am diya sa Lumbia Old Airport kang Geraldine Joy Garcia. Cherry C. Para mas healthy and COVID free. Gahi nga balita. Gahi nga balita. Sa atong gaya nga balita, gipusil patay ang usa ka pulis kagabi sa Barangay Kamamanan, Cagayan de Oro City. Biktima si Corporal Eljan Kapawa nga gipusil kamulo sakay sa iyang motorsiklo. Dali na kaikyas ang duha ka wa pa mailhing suspect nga rider in tandem. Blanco pa ang kapulisan sa motibo sa insidente. Gahi nga balita. Patay ang usa ka miyembro sa NPA sa Barangay Trinidad, Surigao City. Suspect nga si Cecily Nunye alias Dennis nagpaboto sa og armas diyang nag-serve og warrant of arrest ang mga otoridad. Suma sa mga pulis nga ang suspect usa ka sub-leader sa NPA og suspects pagpatay sa duha ka tawo ni atong 2019. Gahi nga balita. Patay ang usa ka pulis human maaksidente sa Barangay Kalasungay, Malaybalay City, Bukidnon. Biktima si Police Staff Sergeant Dennis Landicho. Sa investigasyon nakasakay ang biktima sa sakyanan sa kauban ni ining pulis diyang makabangga sa nakaparadang truck dapli sa dalan. Nadala pa kini sa ospital apan gideklarang dead on arrival. Gahi nga balita. Sunog ang usa ka karaang gambalay sa Cagayan de Oro City Police Office
sa Gumamela Extension Carmen, Cagayan de Oro na sa 250,000 structural damage sa hitabo. Damay sa bang nasunog tulok ka mga sakyanan nga nakaparada dool sa maong Gambalay. Walo ka pamilya apektado sa sunog sa Piña Plata District, Samal Island, Davao del Norte. Duha ka balay ang naugdaw samtang tulo ang partially damaged. Sa investigasyon ng mga bombero, nagsugod ang sunog sa usa ka shop ug nikatay sa kabalayan. Wa hinuoy na angol sa insidente. Nagpatuman og taglima ka oras nga rotating brownout sa mga probinsya sa northwestern Mindanao. Kinihuman sa pagkatumba sa usa ka tower sa NGCP sa Puna, Tangkal, Lanao del Norte. Mga apektadong probinsya mao ang Misamis Occidental, Zamboanga del Norte, Zamboanga del Sur ug pipila ka parte sa Lanao del Norte. Sa karon padayong gipang-ayo ang nagubang tori ug di pa masiguro kanos apa kini mahuman. Magpatuman sab karong Sabado, Petsa 23 ug 12 ka oras nga brownout sa Butuan City. O pipila ka lungsod sa Agusan del Sur ug Agusan del Norte tungod kini sa maintenance activities sa NGCP sa mga substation sa lugar. Magsugod kini sugod alas 6 sa buntag hangtod sa alas 6 sa gabi. Good morning diha kang BW Tap Tap Abilinosa sa NGCP. Gahi pod na siya. Gahi nga balita. Gahi nga balita. Gahi nga balita. Oras alas 7:17 na. Hinay na nanigawa si Haring Adlaw. Ito na po mga kaibigan ating buwelta ni Ard. Ito na po ang ating 3-time KBP Golden Dove Awardee, Mr. Art Bonhok Jr. Basta Junior Oscar Samson. Hatod ka nato kini sa Cherry C, calcium ascorbate with kamo-kamo extract and zinc. Kini ang bitamina nga sa COVID makapalikay ug sa tong lawas makapapiskay. Cherry C, bitamina nga gi-endorso mismo sa ato ang doktora nga gwapa, Doc Cherry. Good morning. Mapalit sa tanang mga butika sa Cagayan de Oro, Misamis Oriental. Grabe ni si Istin. Wala na kahimo. So kaganina ra nato ni gihimo. Ha? Atong kuanan kaning usa. Kaning the power of hearing. The power of Hearing. hearing. Kanang kusog kay ba? Kanang burn unsay hearing. Swirtres mo na. Ay di na lala. Mga kagahi. Nasayod ba kamo kung unsa ang permi natong ginapaminaw will determine kung maayo ba ang tibuok tang adlaw? Kung kita permi mamati sa mga di maayong butang, matigala ka, mo sakit kalit ang imong batang. Sa gihimong pagtuon sa mga eksperto, ang tao nga kusog maminaw sa mga negatibo, tanan niyang makita pulos depektibo. Dali nila makita ang pangit, inay sa mga gwapag-gwapo. Labaw sa tanan, ilang bulsa, perming buslot, walay bisag piso. Apan lang tao nga gapaminaw sa mga positibong mga butang. Tanawa, di ba? Ilang kinabuhi, arang kaarang-arang. Bisag unsa pa ang mga hagit kanila mo parang muharang. Di sila bastang maluya, di magkaangkaang. What to listen is a choice. Labi na ka mo mga girls kung naay boys. Dali day mong mailad and become one of their toys. So be careful with what you listen para di makaapikto sa imong voice. Makatakot na si Istin pa. Faith comes by hearing. Bantayi ang gairing-iring. Choose to listen to positivity, whatever they bring. Kay kung unsang imong perming ginapaminaw sa matag adlaw, makaapekto ka na sa imong makaapekto ka na sa imong pagkatao. Time. Kainibay! Kainibay! Kain sa balita! Kain sa kalingawan! Sabroso, chocolate, sabroso, chocolate, sabroso, chocolate. Kamigen's finest chocolate, sabroso, chocolate, Sabroso, chocolate. sabroso,
Sabroso chocolate, the vegan's finest chocolate. Sabroso chocolate, Sabroso chocolate. sabroso chocolate, the vegan's finest chocolate. Sabroso chocolate, Sabroso chocolate. sabroso chocolate, the vegan's finest chocolate. Sabroso chocolate, sabroso chocolate, sabroso chocolate, the vegan's finest chocolate. Now available in all leading supermarkets and drugstores. Miramax, Miramax, Miramax. Grabe gyud kagahi. Birthday cute kalami. Miramax, Miramax, Miramax. Ang walang asawa. Balik ang kagana, di bastang maluya. Miramax, Miramax, Miramax. Ooh. Lamia, oy. Kami mo dahil sa amin ang dahigon, umabati ko sa aming batikuson. Oh, Bati Arbonong Jr. Oh, Bernie Bitok, Bitok, Kainibay, kainibay, kahi sa balita, kahi sa kalingawan. Nagbabalik po ang inyong mga gahi o hilas pagyon. Bernie Bitok-Bitok. Iyong sulugoon sa kahanginan, Art Bonhoc Jr. O yun sa ito, ato sa balikan na tong poll question ba? Ah. Kung mo yun ba mo nga Okay ra ba? tong- Okay ra ba nga? Okay ra ba nga mo na tong 2 to 3 days ang eleksyon Ah, sa 2022? ah, Ingon ang oo, pila ka percent? 33. Ah, 35%. 32% niingon nga Dili. okay. O niya, ang niyon po nga depende sa... Depende kung na'y tinapa, kung na'y Ay, bay, ulan-ulan. kung imo tanaw lang ato Wala, ang balance oh. puhan, o halos pare-pareho no na Ingon sila, oo, 35. Ingon og dili, 32. Ingon sila, depende kung na'y tinapa, 32. Ba? Parang ano lang parang balance Tayo lang. basa, pag sa imong istorya ng mga 2 to 3 days, 2 to 3 days, kamo diya ang naminaw na mo. Kaya nga no, nagparehistro na po mo sa Comelec. Mao lang. Nagparinyo na mo. Ha? Ah. Ha? Mao ni karon. Kaya padayon nang nanawagan ang Comelec karon ha. O paminaw mo, paminaw. Giagad karon sa Comelec nga magparehistro na ang mga qualified na makabotar sa sunod piliay. Og subay niini makauban nato karon pinagi sa linya sa telepono waylain ang pinakakusgan natong Cagayan de Oro City Comelec Election Officer. Gahi ni, gahi. Si gahi gyapon ni. Si Attorney Ramil Acol. Attorney. Good morning, attorney. Hi, good morning dia, Berg. Good morning, what's up, sir? Good morning, BW. Kumusta? Good morning. Gahi pa, Bidabs. Gahi pa ba? Ah, Gahi pa, Bidabs, gahi pa. gahi bang bigote, gahi bang. Ayaw na initi ang ato mga bigote diya. Ay, tapasa. Kauban nato ha, ang ato ang Comelec election officer. Paminaw mo ani, kay makagaba ba yan kundi mo maminaw ani ha? Kanang attorney. Pila ba ang target ninyo nga marehistro sa Cagayan de Oro City? Nakuha na ba ang target? Nakuha na ba? Wala pa ito makuha na kay hinay man kaing turnout sa atong pankaron Deadline na sa ni. tungod sa pandemic. Kanos agad ang deadline ana attorney? Unsa to? Kanos ang deadline ani? sa registration? Karong September 30, 2020. September Muna 30. atong- Hulata, update. Bidabs, hulata ha. Sa September 29, diha na sila magpunsiso. Ano lagi as usual mo ginasya. Bitaw mga kagay ha. Oo. Para dili malista ng Comelec. Tabangan nato ni sila. Attorney Acol sir, unsa ba ang angayan nilang dadon sa mga magparehistro diha sa Comelec? Ng mga requirements? Kinanglan magdala gyud ID no? Magdala ID. Government issued or company issued nga mga ID. Para matino nato kung ang ilang identity sila ba gyud na no?
Kung walay ID, attorney, kung walay ID. Kung walay ID, any other government nga mga documents nga mo identify sa ila aron makita na to nga mo ginatawa na. Pero dinhi sa syudad morag taga syudad man ta, naman siguro walay ID karon. Katumbag ulan ng 18 years old attorney, ana niya wala pa ka ng government ID. Unsa may ilang pwedeng dadon? Pwede sila magdala school ID o niya birth certificate dayon. Kita na to nga gatungtong na sila 18 or mutungtong pa sila 18 exactly sa election day. Karong So dawato na siya, ayon ana. dawaton na lang siya, dawaton basta. So kung dili ka 18 karon, dito pa ka sa election mag 18, pwede na ka magparehistro din. Pwede na. Nabay mga protocol karon nga kuan stricto bang komili karon? Permita ga kuanta sa protocols ikan pa sa pag-start nato na within the COVID period. No face mask, no face shield, no entry. O niya natay washing area dayon natay scanner before sulod. So wash hands gyud before mo sulod. Tapos nabay limit lang mo nga ginakiter sa kadlaw, attorney? Sa una, gaplano may og limit pero tungod kay gatuo mi nga daghan kayo ang mag-restro. So wala na mo limitay kay sa mga niaging adlaw bulan pero ting gamaya ra magyud kayo. Attorney. So karong mga recently medyo ning daghan-daghan na ning gilapas nag 100 no. Pero manageable pa amo lang ning tanawon kung ang limit amo na siyang i-set ang limit po. Makugang yun mo ron kay pagkahuman diri sa ato ang programang gahin di ba sugod o karon or ugma ba wana magkapuliki na yung kanabidan. Kani tay pasa natay. Pagahion nga rin. Attorney, napaisa ha. Kaniadto pwede ni for example ako taga Mantikaw. Unya kana bitong akong i-check nga kanang ang ako ang voters nga kaning information. Kanito pwede ra nga taga Cagayan de Oro, dire ko Cagayan de Oro magparehistro no og unsa na nga qualified ko either taga Initaw ko or taga Bukidnon ko. Karon kani by area naman gyud siya, by lungsod naman gyud siya attorney ba di na siya pwede nga kung ikaw taga Bukidnon pero diri na ka magparehistro sa Cagayan de Oro pero para Bukidnon gyapon wala na ingon ana no? Wala siya kuan nga maski asa ka mo parehistro kung asa ka nga dito ra gyud ka. Dito ra gyud. Unless ikaw mo balhin magpa-transfer tama ba? Unless mo transfer ka. Unless mo transfer residente ka na din sa Cagayan de Oro, mo lang i-allow na to unya with proper communication na dito sa election officer nga imong balhinan nga gibalhinan para mag-coordinate na sila. Unsa may requirement ana attorney kung gusto ka nga mo transfer sa usa ka lugar kay labi ang kay ani ni nanabayay mga unsa ron mga mialis nga pareha nang nahibalaan lang si Bernie padaganon daw sa eleksyon pa konsel sa Cagayan. Basig mamalinda tanan sa Cagayan. Unsa may requirements ana kung mag-transfer attorney? ID ra gyapon niya o ang residency niya dapat na resident na siya din kay kasi sabi na sa mga politiko basin na ma-question ang ilang residency no. Nabay di ba naman i-proof nga dapat ni stay ka nagpila ka dugayan ng imong una ka makadagan attorney di ba? Isa na siya katuig. Isa ka tuig una sa eleksyon. So kining mga politiko nga mubalhin sa lain-lain lugar ato nang tagap ng mga balita pohon na dito na sa before sa May 9 man siguro May 9 karong tuiga dapat mabalhin na sila sila. Ang election nato attorney unsa nga date gani na sa 2022? Second Monday man siguro no. Every second Monday man na siya no sa Balaod. Every second Monday. Kani karon napay sa attorney. Katubi taong mga ang ilang ngalan mali ang pagka-entry murag na kulang. Ay sayop. Para na no. Unsa may himuon sa mga corrections? Pwede na siya i-correct na to like sa birth certificate kung ilang nasulat, kung ilang nagamit nga mga ngalan o spelling baka diya sayop,
So magdala sila katong birth certificate nila para makita nato dito, makorek na to ang ilang entry. Ato sab nga ang aminyo na, bag gusto nila nga dadon ang apelyido sa ilang bahanan, mga babae. Sab, kinahanglan o kanang marriage contract. Okay. So, karon attorney, mo yun pud ba ka alang ninyo nga taga Comelec nga siyempre na ay pandemic, na ay mga protocols nga ma-extend ka ng election day into 2 to 3 days? Depende na lang. Kami din sa field, magulat naman tagbalaod nga ipasangat sa Congress. So niya, kung lagi balaod. Pero sa imong attorney, kung mo extend ba, mas makagaan ba na? Mas maayo niya. O murag mas dako ng gasto o mas hago no na? Medyo gasto o hago na. Dili lang sa side sa MUAS, commission. Kung dili katong mga teachers, deputized ng mga agencies like sa PNP, sa mga maestro. Kasing kuha na gila siya. Okay. Attorney, o sa iba'y average karon nga kuan kung oras na imong makonsume kung magparehistro karon kay base na magiuban ba nga tibok hapon na lang ko makaya na ba dali na lang ba dali ra ba ron ang average ninyong inyong gitanaw? Medyo langan-langan kasi tungod sa mga COVID protocol, social distancing, unya dili kahit na magpasulod og daghan diha sa tong area, no? So kung trabahante ka mag-leave lang sa yuga, dili madag bisag lunch break lang, di gyud na madaging ana. Madaman siguro basta kuan. Mingaw lang. Nabay Sabado gyapon, attorney. Ang atong registration period is Monday to Thursday lang. Okay. 8 o'clock in the morning until 3 p.m. No lunch break? No lunch break. Amo day niniwang naka-bidabs kay no lunch break man day. Ha? Dili pud pwede nga mo day niniwang ka bidabs kay no lunch break naman day ka. Ha? Mo day ni slim ka kay no lunch break naman day ka. Uya kung dadaan ka na mo og lunchbox ni Bernie dia, okay ra pod. Basta na isulod aslat. Hoy mga kagahi kanang pagparehistro na mo sa inyong pinakaduol. Ay na mo pag-abot og September kasama pa sa kininyo. Ayaw na. Oo. Attorney Ramil Acol, sir, panawagan sa Comelec ngadto sa tanang katawan ug dili lamang sa Cagayan de Oro but in behalf of the entire Commission on Elections sa tibuok Kapupudan aron na madunggan sa atong mga katawhan nga importante kaayo nila kini nga katungod ang pagboto. Kinahanglan sila magparehistro. Salamat kayo ato'y panawagan no sa tanan nga naminaw sa inyong sibihan. Hinahinay na mo anha sa tagra ka mga buhatan nato sa Comelec para magparehistro labi na sa mga batanon aron maka-exercise sila sa ilang rights of suffrage pero maabot nga eleksyon. Ang atong registration period is ang pandemic Monday to Thursday lang alas 8 ngadto sa alas 3 sa hapon. Unya dapat mo observe ta sa health protocols dalatag Christmas special. So, ganun mga requirements na to, mga ID na to, dadon yun na to, mga birth certificate sa mga tanon para dili ta malangan o dili sad mo magbalik-balik kay hapit na ra ba nga tong deadline September na. Karon tuiga. So kana lang og salamat kayo Bern og sir, salamat. Salamat kayo Attorney Ramil Acol, ang Comelec election officer sa Cagayan de Oro City ug gagadala usab sa tingog sa mga election officers sa labi na diri sa Mindanao, Kabisayan nga kinahanglan kitang tanan magparehistro. Salamat kayo, very merciful sir. Thank you sir. Oras a las 7:35 mamugasame. Kahit sa balita, kahit sa kalingawan. Miramax. Grabe gyud kagahi. Pwede gyud ka lami. Miramax.
bastang maluya. Miramax, Miramax, Miramax. Ooh. Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Kahiya, oy! Gusto ko na lamang ang imong mga giahak. Upaya kinindughan ko ano dili ako maskama. Unsa mahinungdan imo akong gitaligdan. Sa walay igong nga rason imo akong gibiyaan. Oras! Alas 7:37! Asan ang pakpan? Kadyo lang. So karon pa ko, so wala day si Lito karong adlaw? Ang damay ni kalakihan. Ano wa man ko na-inform nga wala si. Wala. Wala daw si Lito. Di, nahigipadala si Lito iyang kumare. Ha? Iyang kumari. Ang mads ni Dodoy. Nga, unsa? Kumari ni Dodoy. Oh, mao ni ang gipangayuan og kaning tambag. Advice ni Dodoy. Sige. Standby. Oh, ya, kuan ni siya. Mao ni siya si Marie. Si Marie. Si Marie. Marie ni Dodoy nga ang ngalan si Marie. Dili kani. Kumari ni nga Marie. Kumari ni Dodoy nga nangutang siya ka Dodoy pero wa siya gipautang ni Dodoy. Mo nang action sa halas karon. Mao na siya karon. Kadyo lang before anything else, ang atong gugmang giyak seri ay hatid sa atin ng Biramax Capsule. Talking about Biramax. Ano lang asa to. Biramax. Ang Biramax Capsule, oy kadyo lang, anong paspas man kayo ning halin diri sa home radio. Namong giuban nga diri na lang sila sa home radio mo ani. Ang Biramax mapalit na sa Save All Pharmacy. Ha? Ato lang mo sa Save All Pharmacy. Ayan. Oga, siyempre, humana naman itong promo period. Kabalo na ang mga unsan ni pharmacist. Ito na sila ito. Og mapalit usab kini sa Oro Pharmacy and Farmacia Oro. Og ingon man sa Rica Drugstore. Dagan salamat. Biramax! Thank you. Mare, ang Biramax Capsule, kasagara, ginatagaan ako sa Biramax Capsule. May nga adult man na. Kasi pagtunan mo ni tiguwang ko dili. Unsa kay matawag ani? Unsa kay masulti ni Mare aning Biramax? So ang problema, may yun nga burn. Kasi pagtunin mo sa ko tiguwang ko diri. Nagaling mayor nga naghihapon, garbuso. Pagtunon lang mo sa mayor, uy, adult man na, bata pa man ko. Uwe. Halos galing mahuli naman kayo mo, tagalas 10 na sa gabi ipaagi lang nyo, nag-meeting mong Eagles. Alam ka na nakin. Pero ang istorya yun. Tapos ang resulta, bata lagi. Pero, wa na, di na maka... Sige nagbagot-bot ng inyong mga inyong mga asawa. Bosa, ayaw na mo pagpagarbuso diya. Pag Biramax Capsule na mo, available na sa mga pharmacy. Okay, and available na. Palit na mo, ay mo kabalaka, 100% herbal kinesia. Ha? O FDA approved kita, ha? Okay, siyempre, ang atong bugnaw ang panahon, malipayo ng mga pananom, kay medyo dagay tubig, pero siyempre, pag bugnaw ang panahon, lamig yung taon, Sabroso Chocolate. Ang Sabroso Chocolate actually mo ni siyang tabliya nga purely made by pure cacao. Lami kaayo. Ilo dia sa may kamigin kay di man nagikan. Ang Sabroso Chocolate available na po ni sa tanang mga convenience store, sa mga drug stores. Lami kani si Kwati mga kagahi every morning.
Labi nagtarong ni mo batil. Ayaw lang inudagan nag-sugar. Sakto lang, enough lang. Napagyapot tong pait-pait. Very healthy actually nga magsikwati ka. So every morning magsikwati. Ang inyong gamiton, sabroso chocolate. Perfect mga kagahi. Alas 7:41 na oga. Siyempre po mga kagahi, ha? Ang atong cherry C. Dipinsa yung kaugalingon nasama na mo, sige tuyok-tuyok, di kimi kumpiyansa. Dipinsa gimidaan. Prevention is better than cure. Mo nang lala mi og vitamin C plus zinc. Anak kalami pagin sa vitamin C nato, gikan sa kamo extract. Ay, i-search na lang ninyo na sa Google ha. Og ang Cherry C, available na sa Cagayan de Oro, sa tanan mga pharmacy, R&J Pharmacy, Save More Pharmacy, Save All Pharmacy, napude sa Taguluan sa Cure All Drugstore, diya sa Tablon K Drugstore. Sa Pinikitan, Parmasya ko, AJT Pharmacy o Avi Heart Pharmacy. Parmasya Oro Diamond Drugstore diya sa Kugon. Sa Carmen, Tan Pharma, City Drugstore o Pipan Pharmacy. KSA Pharma, City Drugstore, JYF Pharmacy. Again, sa Kauswagan, Zen Pharmacy o Guno Pharmacy. Ivan Drugstore sa Kugman. Diapot sa Upol. Sa Downey Marketing, Oro Pharmacy sa Nazareth. Dagang salamat. Busa mag-cherry sina. Ito na bang sumpay sa ating gugmang yahak serye? Dear Kagahi Bernie, wala si Kagahi Lito. Karon pa ko na-inform. So, bosa natin special guest, si Jackie Manabat. Kagahi Bernie, napusa gyud si Lolit. Nag-uyab gyud mi, nabungkag yun ako ang tinapok ni Lolit. Og napainlove yun ako siya. Sa tinanay lang, gugmaan man po gyud ko niya. Apa na pinakada kong sikreto, wag yun ako masulti kaniya ang tinuod. Nga ako, dati di ay minyo. Niabot og 3 ka bulan ang among relasyon. Apa nagyuday kasabihan nga naay aso nga di makumkum. Og napoy aso nga baho. Otot na. Napoy aso nga hilom pero naay pataban. Nagyuday aso nga di makumkum, naay usahay maugom, pero muhunga og gyud gihapon. Og ingani, anay tabu. Dudoy ba? Ingon siya nga, walay signal nila sa ilahang giulian. Pero sa Ramberg, tulo naman ka, adlaw, magyapon makuntak. Kalagot yung gani ba? Na out of focus, naging ko dahil sa akong opisina. Siguro rin, kapoy gani kalakiyaw. Sino kabalo sa akong mga trabaho, diri tinuod siguro ang chismis nga, ang iyang habol ka na ako mabungkan, gini akong tinapok ba? Mads, marag sa'yo ba kayo buntag sige makagyaw-yaw di ha? Mads, busy ka Mads? Usara ka dagang may papel Mads, pirmahan na po na Mads. Ay ipadaplin tani para lang yun sa imo. Ato na paminahon sa man yung mga yaw-yaw sa kinabuhi. Ali sagon Mads B. Kanang kabalo magyud ko Mads ba nga daghan po kay yaw-yaw sa imo kinabuhi Mads. Ay unay-unay Denny. Daghan kay mga hugot Mads. Hayır ko mabisi. Abayar ko diri Mads B. Kuan ba?
Di ba, kailan ka sa kong uyab? Ay, kaila kaayo eh. Si Dudoy, di ba? Tapos, ani Mads. Ay, ningon siya nga muuli siya. Ingon siya mawala-wala ang signal nila. Hagkas man po natulo na kaadlaw, mag-isay text na ako, uy. Agay, Mads, murag delikado na gid na siya man. Mads, ka na bang ikaw ba sa imong nailan ba? Ako, dagan naman ka-experience sa life, no? Di ba, dagan naman ka-experience kung kanang, ani ba? Siya pagtuo ka ba? Kato si Dudoy, kanang, tinod, anay, yung ka to yung gibati sa ako. Kay, kanin mo na ni, ay lang pagsaba, Mads, ha? Nabuak na ba yun, Mads? Ay. Di ay? Oh. Dobby? Nabungkag yun. Ukaj. Medyo ni kaang-kaang yun ko, Mads. Ikaw ba, wag ko ni Mas, ikaw ba, wag ko ni mag-ignan. Ikaw nga experienceado, bitaw. Wag ko ni mag-ignan nga sakit man din na, Mads. Uy! Ay, para tagamtaman gid nimo man. Tamo na karon, di ba? So, nabungka ng tinapok. Tapos, Mads, wala ka magsaba, Mads, nga kanadi ang mga soft drinks ba sa refrigerator gagagmay. Natin ay bayad, Mads, kung pag-check out ninyo, Mads. Natin ay bayad, Mads. Oh, alangan libre. Kung baka nagsaba, nagkuha sa kung tulo ka soft drinks ang anima. Ano na bayad? Dobby, emal. Emal kay Day. Uy, pero medyo tekas ang evolve sa Shokomber. Kilay man siya, pero mas nasanay sa yuyag, i-evolve ko, Day. Haskang bungkag. Day, wap po ka nagsaba, Day, nga na day bayad na mamansya ng habol, Day. Dos ka nag-tell sa Shokomber, nga na day ko ang bayad. Samo kay ka ba? Ang problema na ko, Day, so nakatuluhan na, Day. Di lang din siya, bro, nabugnaw siya. Kamuto nga paglakaw karon di na. So, pagtuon ni mo, ana, Day, feeling ni mo. Karon dili na siya makontak. Di na makontak lagi, Day. Oy, pero ko. Murag delikado na, Mads. Mads, sama sa ko yung mga nadunggan, Mads. Uy, ambot, tana lagi dili. Uy, kapilan, biko si kampo-ampo dito sa katedral. Ay, siya kadungog lagi nga. Dati lagi daw na siyang minyo, uy. Mads, kanang karon ako manunod sa iyo nga ba? Isa man gud mi ka lugar dito sa amo Tinood gyud nga na siya. Asawa. Mas ay katawa, Mads. O pag serious na ba ni Mads, nagkatawa ka, Mads. Ay, kung joke-joke ba? Usap na, pag siya na kinadunggan. Ano pa sa lapasan na ni mo na nadunggan? Sa lapas uno nga lugar. O sa guna, sulti ko, Mads, amiga biyata, Mads, ha? Kung maker biya ko ni mo sa imong loan sa co-op, Mads. Ayaw ba ikaw bakakig yun? Sa OIC ako biya imong kuha na. Mag-renew ra ba ka? Bantay ka, amigo namin ni Kuya Joey sa Kilayan. O sa ginay mo nadunggan? Tinuod, ha? Ang tinuod. Kasi tinuod mo nadunggan, Mads. Tinuod, Mads, na siya asawa dito. Hala? Pag sure diya ba? Samo kay... Mads, dugay biya ka. Ano ka rin mga nagsulti, Mads? Kaya para matagamtaman ni mo ang kanon. Alam mo, pero as in, 100% ginamas nga true, Mads? Oo, pero nagbulag-bulag naman to sila, mga pila na kabulan. Hala, eh. Pero yung mag-isa nga wala gidaw, Mads? Tinood yun na, Mads? As in confirm, 100%. Reliable source ba na imo? Basig gikan na po na sa DY Dila, Radyo Tilao. Tinood yun na. Ang among balay, mga duha ka kanto, ilahan na dayon mo ng kabalugid ko, Mads. So confirm yun na, Mads? O mga 150%. Hala, eh. So man, madugayon pala ito ng drama, Mads. Kaya pa, Mads? Pero, Mads, nag-away-away man to sila. Saan na istorya? Nag-away-away sila. Oh. Lagi, Mads, ayaw kayo uluha ang awit sa mic, Mads. Kaya gilok kayo na, Mads. Murag dugay naman good, taod-taod na po ba? Kayo lang, chikairo ko. So, sa may istorya nila, minyo siya, pero bulag? Murag anak, Mads. Kay sige man sila away-away, hantod na wala na klaro din ang ilang relasyon. Nilakaw siya dito sa among lugar. Wala, eh. Di ka po tinutong chismis kay talaihi daw to yung asawa? Kalas daw banig? So, tinood yun din na, no? Mads, sa kay maayo, Mads, kung ubanan ko ni mo diya masanin yung balaya, Mads. Akong ukoy-ukoy yun, Mads. Pwede ra ka na, Mads? Pwede ra pod na, Mads. Kano sa man yung plano nga mag-ukay-ukay dito ng kapita?
Kanang unaw sa to pamaligyan na imong mga baligya man. At sa kanang mo tindahan niya man. Tindahan ni Miyati. Ay, Sige na mami, sige man. Tungod niya na man, kini check man ka man. Sige man. Sa ni mga baligyan ni mo man, paliton na ko man. Sige man, libre na ni Mads on. pabuking tayo. Unay-unay, ginidiring dapita. Sige na, palitan lang takoy. Kay kabalo ko, duger, kasi padudi na. Huwag yung palit-palit ang imong mga baligya sa online pa. Dagan kog tinda-tinda dihang dapita. Dagan di. Sige man, tungkol anak imo kong gibulgar. Kitabangan ko nimo man. Sige man, palitong ko ng imong mga baligya, Mads. Uy. Ay lang, Mads, unya sa opisina man. Ato na siyang ukuyo na ng balaya. Itudlo sa ko Kay may naling ni once and for all. Mabulabog na ginako ni laki, ha? Kaya salamat sa atong special participation nga among executive producer mga kagahi. Siya gitaon ang nahimong guest karon. First time niya magdrama. Tungod ni Lito. Tungod si pasensya kay wala na naging mali si Lito naging day siya din nga kuan. Asa na si Lito karon? Gitraining ni Boss Riff. Sa Air Force. Ha? Kagahi, Bernie! Naikalit, nag-PM ka nako. Og lagot kayo, si Lolit ka nako. Og hadlok na ko nga mo atubang kaniya. Kahi ni bay, kahi sa balita, kahi sa kalingawan. Murag mo lagi na ang pinakasayo nga gugmang gihak na. Sayo na to naman. Segment. Oy, good morning diya kang Brian Lucky Noble sa Talakag ha. Boss, morning. O kang Dean Michael Ratonel kung na may problema sa BDO, anhaalang si Dean Michael Ratonel, ang manager da sa BDO Carmen. Good morning. O si Jesus Mendoza ingon siya nga close ang Comelec Friday and Saturday. Kaya anong Friday nila, disinfectant day na nila. Okay. Uy, si Rugin Agusan Isparcia is watching. Uy, Doc Rods! Tol, I miss you, Tol. Doc, unsa imong gusto, Doc? Kanang labot sa kaning hilis kutanan, kanang magpatusok o magpaturok? Lahi daw na, Doc, ang kanang magpaturok kaysa magpatusok. Parehar mo na. Lahi daw, uy. Lahi din na siya. Lahi ni siya. O siyempre, ang ato ang Mr. After Sales. Aji Santos. Good morning. Kumusta to mga abaga niya? Melody Apolinar, good morning. Morning. Yeah. Uy, balikan sa kadyon na to ning Juan Mi. Okay ra ba mo 2 to 3 days ang election sa 2022? Oo, dili o depende kung naay tinapa. Ang niingon og oo. 39. 39%. Kabalo ka di kay maglayo. Di maglayo, no? Tapos ang ingon nga dili 29. Medyo bahin ang mga tao, no? Depende kung na'y tinapa, 31%. Depende kung na'y siguro unaw na nila kung mudugang mo na'y paklans. Neil Kiblat, Bonbon Monreal, good morning kanimo. Good morning kang Malu Daing Bona. Good morning mga kagahi. Clifford Ogimas Mihila. Damay-damay na daw ni si Istin na po daw sunod ingon ni Jeddah. Ana ginamay tabo. Anton nga si Juan. Kadugay ni si Emil mo yung Juan nga na magadiya. Yapil na nato ni sila. Mo ni mga higala mga panginabuhian. Di cost-cutting magkaroon. Cost-cutting hindi madag na i-guess pa nga mahalon. Inana dia. Oy, bitaw grabe ni ang kaninga issue nato karon labot ni nga kana sa LCAC, no? And local communist armed conflict. Dugay-dugay 52 years na pud ni nga pakikibaka. Pila? 52 years. So tagal na. Murag unsa niya karon pa panahon nga digital age. Murag maglisod na kung sa diya. Ang siguro ang ato himuon diya na may okay ra ba na magpasibaw pero kung naa kay political agenda nga pulihan ang gobyerno. Unya unsa may kasiguruhan nga kung kamo mo lingkod sa gobyerno nga mamaayon niyo ang mga kinabuhis Pilipino. Ana. So murag di ra pud kayo.
Oga, by the way, gusto na ko itong topic sa katong Claveria, Misamis Oriental. Correct. Nga ingon ang si Mayor Mera Luna Salvalion Abrugar, nabalakas siya nga kining pagpamalit og mga yuta sa Claveria, nga basin nga magpataka mamahimo daw ang bagyo nga bisig asa lang mga balay nga mawa ang kaumahan. Ang nauso day karon sa Claveria kagahi art, naiuban mamalit og yuta. Kay syempre, gwapo naman ang dalan. Tanindot ang view, mamalit. Tapos magtukod og payag-payag. Nga mga less than mga 15,000 nga cost. Butangan day kuryente. Butangan din og kuryente kay di na mga kailangan og building permit kung naday kay 15,000 ra nga gasto below. sa building. Pag humanda yon na may kuryente. O di okay na. Ang mupark dayon, mga mahalon na dayon nga mga sakyanan. Ipadako na dayon na ang balay, mamansyon na dayon. Mahimo na din siya dayong mga uban karon na hitabo nga bakasyonanan, resort, negosyo. di okay raman na siya, no? Pero ang gikabalakan sa lokal nga gobyerno sa Claveria nga basin mawala ang mga umahan Ang pinaka-prayo gyud nila sa Claveria. og ang kaning kalasangan. Alam mo, kung napami sa mga goy, mga 90s, ang Claveria biya, grabe kamatisan, pinakadabis ng mga kamatis. Ang Claveria diya noon, halos pag-supply sa Manila ang mga kamatis diya. Takaron, nahimo na po silang mais capital of Misamis Oriental. So muna usa sa kabalakan ni gwapa na mo nga mayura diya sa Claveria. Nga basin unya, nga kay mainganyo man gyud ang ikaw farmer kagahi tagaan taga diretso pila ka milyon 5 million 5 million isa ka hektarya. Ikaw karon mag-uuma nga naanad lang ka og daro ta ana lisod kay pangitag kwanta karon diretsoan ko 5 million do di nimo na ma-feel kay ang sa karon man nimo ang diretso ana beta Pero ang long term effect ang long term niya, ang effect lang niya. kabalo ka kanang 5 million ay sus. Sa uban ana, kuana na siya kanang dali ra kay na magasto. Dali ra. Unya pagawa nawain mo Tanguban patagag 5 million, mamalit na din ng mga sakyanan, ipadako ang ilang balay. Kaya siyempre, diyan na dayon pagkahuman. Hala, sa long term, hala, wala naman dahil kuya. Ya, mula ba ka? Amo ba na kanya? Amo na tunguna, correct. amo na. Ubay, na lang ka. tamato pa ni Mayor, ubay-ubay na gina mga developers nga namalit karon diya. Barato kayo nga. Barato pag yung gayo. Ang problema kay makinikaumahan ka maisan. Busa sa akong mama de og papa nga namin, ayaw to ibaligya tong sa tambubuan na to ngayon. Good morning dia, Joey Batilier. Good morning. Gorio, good morning from Manila. Good morning. Ma-interview ra na to na si Mayor po kay busy daw si Mayor karon na supposed to be ato sang schedule pero nasa lay importanteng lakaw ni Mayor. So hopefully Mayor, hi boss Mayor. Lami kay tong deep fry nga chicken wa mi ka move on lami kayo. Ano ba? Nga tong nakaon dito. Di lang kay tanila ka ng pakanon kaya ka na magbisita. Oy kay ang ato di ka courtesy visit. Namisita lang kita kanila, gipahibalo nga doon na kita'y programa, gipahibalo nga kita, ang ato programa makatabang sa ilahang mga tourism, sa ilahang katikaran, sa Correct. ilang mga negosyo, mga gagmay negosyo. Oy, tayo pa, kung naman mailan nga mga local, gyud na homegrown nga business, ato nang i-feature diri sa please. gahi ni Bay. PM lang mi, kaya to ng istoryahan. Pangutan-an ang mga tanan nga na-guest na mo diri sa gahi ni Bay. After nga na-guest na to sila ni-improve ang ilang sales. Pareha ng mani ni Mina. Mina ni Mani. Basta kay iyang mani. Basta ana. Lami kayo. Ang iyang mani? Ang si Mina o ang iyang mani? Lami kayo. Oy, good morning dia. Nadia si Mama Lilit Habla sa mga natulog gabi. Oy. Kay kusog ang ulan. Ano man ni, unsa mo kini anong natong duha ka gay art? Ano at permintita binabantayan sa itong mga ugangan? Of course, niya inyo nga giampo kita mo doon di Bernie nga mo successful mo anang inyong mga lakaw. O kayong programa. Salamat. Lahi ba yan ang mga inahan magampo para sa kung inahan diya sa Davao nga si Kapitan Anita Bunhok. Ay anak kinaampo kita mo di anak. Lahi gyud ba mo ampo na sila. Kay dunggon gyud na sa kaytas-an. Ana. Si Ma'am Rosana mo po, pray lang gyud burn. Akong nanay Bibi. Si nanay yun siya nga, ampo ang gyud ta mo burn kana salamat yo gayo. Ya kusog po nimo ampo kana si Jigger. Jigger Ibabakol. Oy, diba? Happy birthday day, Jigger. Jigger Ibabakol. Happy birthday. Nagpiyam ba na siya nga gusto siya mag-write hindi naman taka-afford niya. Lisod ka. Per word na siya karon. Per word ang bayad. Per word.
Nya mas dako po na sa sweldo si Tihol kay. Oh, mo pod mas Ano? dako sa susunod. Di na mo na kaya iyang Di rate na mo kay. na kaya ni mo Jigger ibabakol. Di Di na mo na makaya. kaya kay. Di na mga kuan kay. Lisod kay na kay. Oy, agree na nato tong driver sa van. Si Junard. Junard! Morning din mo, Junard. Oy, nakinahanglan ko kanang unsa, nakinahanglan ko sakyanan kay na ako'y mga daghang project. Makatabang kini alang sa katawhan. Labi na niadtong mga mag-uuma. Na mihimuon na yung marag feature para sa mag-uuma. At angin ninyo na. Kinahanglan namo kini siya, ha? Correct. Alright. Lactobacilline. So, wa na tayo igong panahon, magkita-kita na po kita ugma po na. Ay, ugma biyernes. Biyernes na! Timani nga ang katawhan nga dunay gahi nga baruganan may tampong kalambuan sa atong katilingman kini ang inyong sulugoon sa kahanginan, Art Bonhoc Jr. Nadami bagong show magsugod ni Joe Romantico sa online, among podcast. Mga topic ani about bana ug mga papa, mga daddy sing kuan amo na istoryahan ni Joe Romantico. Gatangin ninyo na sa Bitok-Bitok University. Ito po inumdumin ninyo nga ang bana nga gahi sa uban di nagyud muling kini si Bernie Bitok-Bitok. O kini ang Gahi ni Bay. Gahi ni Bay, gahi ni Bay, gahi sa balita, gahi sa kalingawan. Home radio time. It is now 8 o'clock. I've seen 1,000 faces, been in and out of places, but there's no place like